pamation nako ang gisangyaw sa Dios sa Ginoo. Kay nagsangyaw siya sa kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Aduol gayud ang iyang kaluwasan kanila nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ang kaluyog ang kamaturan magtakbo, ang katarong kalinaw maghagkanay, ang kamaturan mong itim gikan sa yuta, ug ang katarong mutungaw gikan sa langit. Sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta mohatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian.